Kaploy! Sarge! Ang matalag na Sarge. Usang diri. Kung saan tayo mong gikuan-kuan kayo na, Sarge? Good. Ay, nag-rubin lang ko diri. Kaya diri mo ko na-sign. Sa drill, ganun nyo, drill? Ha? Drill, ganun nyo? Nag-rubin ko diri. Nag-survey ko diri namin mga choy diri. Ano, Sarge? Ayun, nag-drill nyo, Sarge. Taon yung tika kahoy ron. Sorry, Sarge. Kini, gibuhat na ko ni para pag bugoy up. Piktusan. Tama, bitaw, no? Tama. Anak Suga, gina. yun mo, Sarge. Sarge, di ba nang libre mag-shot dati? Libre mo, ni? Kami yung mga namutraining dali na kayong training ya. Hoy, gagi. Buwang, katong last ba? Katong mag-inom ta. Mo gani. Nabigla ako sa mga hitabo ato. Libre mo, Sarge. Libre mo, sila rin, grabe. Libre yung tamo, nakamagkwarta diri. Nagkakinig kwarta. ITM Alam nga, gamit siyempre. ang ITM. Grabe gitingin mo, lima kabuok. Dagana, ni mo kwarta, Sarge. Kwarta? Paploy, basta sundalo ka pa, sergeant ka, dako kag bulan. Isa pa, pagtambay ko, pag wala ko trabaho na ako kwarta income. Ano? Ginusam na niya mo po. Ano ko income? Tungkol magdudula ako games. Games? Games? Isa mo na games, Games na, Sarge. games na. Mao ni sa di games. Oh, grabe isyan, puna sa mga, Sarge. O, share na ako sa inyo, taga sa mong link. Sige daw. Ipasa na ako sa inyo, niya i-download niyo itong link. Sige. Kanya pag mo sa game, kita man register. Oh. I-click na register. Kaya account number kita man eh. Account number. Naman number niya. Na. Oo, ibutan account number niya. Oh. Kunya password. Confirm password. Kita man send. Oh, send. I-click na ninyo. Taliar ni mag-register, no? Oh, nya katong send bitaw pag-click ninyo. Namatay mo sa atong OTP. Putan yung OTP niya. Pag nanamo mo sa games, nanamo yung 3.5 sa coin. Tapos no, kung gusto mo cash in, Oh, kasi gamitan yung GCash. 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 Una ko Gcash. Oh, butan mo diyan ang number mo diya. Oh. Taliar, oy. Oh, nya butan mo diyan OTP. Oh. Nator gapon. Send. Send. Ay, tik kamay daliar ang kwarta na, oy. Sarge, na ko'y pangunta na, Sarge. Nyagdaugan ako, nya gusto na ko kuhaw ng kong daw. Oh. Pag-yoga na ka? Pagkasauta mo, kasauta na mo. Ay, kaya mag-usad man ta. Pwede kayo. Nya butan mo diyan yung GCash number nimo. Nya OTP. Click withdraw. Draw na. na. Di, naman dyan nga dula, eh. Basic. Na sa Gcash. Nana sa GCash William. Sus, kadali. As Pwede na usual. yan, tambay ta, dula Dula ka pwede. Kunya total kay off duty naman ako ron. Basta gusto mo mainom paploy. Kana, Mao na Sarge. ginahulat. Mao na ginahulat. Daugan siguro ni Sarge. Alangan. Pero Sarge, saan ko yung mga na ba? Oo. Saan ta sa Bukid. Dito sa bukid na. Oh. Ito balitang chat, dali. Ako bahala paploy, daghang kog source paploy, daghang kog connections. Ay, dagan. Ay. Sige, sige. Basta si Sarge. Di may mabala ka sa mga Sarge. Ah, okay na, tala na. Tara, siya, tara. Tara, Sarge. Kayo mo na kayo ko. Tara. Ya, Sarge. Oh, Naunsa naman na. Asa naman to mong ingon nga mag-deliver og sa na to. Okay, Ay mo okay. mo na Oo, kay na. Camille ba. Mag-research ka na Sarge. Kaya po panda diri Sarge. ako bahala, daghang connections. Tara, ring na. Ako sa istorya na. Sige Sarge, sige Sarge. Paabot na diri. Dali. Dili Dala lang lang gamay. kayo, pag naitambay dere pike. Ay, Kami bala. Ay, magi dira nun. Nya pag mo palag ina sa skin Oh, to. Sarge Kintoy. Matik na. siya. Natik na. Sige Sarge. Ako sa tawa kayo. Sige, sige. Hello, Day. Day, pag paliho ko, Day, pag delivery ko direkto ba? Day, bigyan ako ko chat mga boys, Day. Day. Day, balag wala motor, Day. Pangitay ko maagi, Day. Please, Day. Kami na kayo, Day, mga paano mga boys, Day. Pagulat ko, Day, ha? Sige, Day. Tudali. Hindi ka ya to. Sige. Sarge, mukhang laking Camille Sarge ba? Mo na, Sarge. Ay, na naman, Day. Mana? Mauna. Oh. Naraw. Putik kami ng lapas. Kasi istoryahon. Hey, nice. Malasya. Uy, nalapas, mang. Ha? Nagain ko ba mas? Mo na pure, ne? Pure na mas. Dabi? Pure di kayo mas ba? Kunya mas asay mong Aerox. Pero lagi kang mahal king gasolina kang dili na ko sa mobalay oy. Kunya Mars. Ang bayad ani? Isend mo sa GCash. Ay, isend 100 sa na 100 lang. Kunya mo sa kumasa ka na inom sa mga tropang lalaki. Mangigat na po ka dito. Ay, wala oy. Ano na Mars oy? Sige, Mars, Di mana na yung motor? bye-bye. Ganiri pa pre. Ako'y ganer. Ganiri. Ano kung ganahan? Ay pambitsin na basi na kay balak sa kuha na. Uy, mbitsin na ito ish. Ako kainom. Dali. Ako na pod. Yata ya tanawa ya tilaw ya. Tuba sa bukid ya. Tuba gid ay Sarge. Tamis gyud ka Sarge. Ikasas. Tamis kayo nyo ha. Ilang Sarge? Puna pa pre. Putik kamay ni si Sarge. Wala mang magbanga ka ng mga dalaga o inom Ay, eh. Sarge, busing mag-wild ka ni kumana niya?
Agway, pangpiktusan. Tamo di pa ka nakakamaoy. Ikaw? Ay, bito ka? Bukid ba yan eh? Kung sa dagko gani mo granggo nga sundalo gani mga shot gani ana, mapahard man og sa dili. Puno na. Ayun, dahil ba si Sarge? Dahil yun ang siya dati pa. Paghubog taron, Sarge. Mahubog ka, Sarge. Kanya kutawon ani mo. Ay, nauntik ka may pulutan ng kamot may. Sarge, ang sama ng toba yung ipa-deliver. Sarge, ibisa golan, mas yung nag-bitsin. Oy, gibot naman ako tanan kang Michael pero Unsay, Michael? Shot last, Sarge. Di na po shot. Yeah, uli na na, yeah. ya. Ano nila ko Michael Bill? Si Michael, oy. Guyo na, Sarge, guyo na. Uli na, uli. Huli na tayo, Sarge. Dito na, dito. Nitatag, masakyan nito. Sakyan daw, sakay daw motor ron, sakay daw motor. Will comfort will. Ay, mga motor ka doon, Sarge. May motor, Sarge. Tara, sakay mo na. Sakyan eh. Sakyan eh, humog ko kayo, humog. Unsay, wala naman sa aero. Kailan ka na yung kakabalo? Ba, kailas ako ah. Oh. Kodong. Ako si Sarge Kintoy. Sa Power Pop Girls. Hoy! Unsay, mga backwards, Sarge, sundalo.